May buntag sa tanan. Okay, so kagahapon atong nahuman ang Genesis chapter 31 and 32. So karon atong ipadayon ang chapter 33 hangtod hopefully mahuman na to ang 34 o kung napatay time hangtod sa 35. Hopefully daghan tag mahuman karon no. So before ta magsugod, magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, hari ka sa tanan. Lord, salamat nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo, Lord, nga makatuon sa imong mga pulong, Ginoo. And I pray, Lord, nga imong balang espiritu mamuhat gayud sa among matag usa kasing-kasing. Giyahi kami, Lord, nga ang among kinabuhi, Lord, mahiuyon sa imong kabubuton. Og samtang kami magtuon sa imong pulong, Lord, tabangi kami nga makakatuon kami sa imong pulong, o God, nga kini among magkinabuhi usab, Lord, maka-learn kami lesson, Ginoo, sa kinabuhi, Ginoo, sa mga tao nga gihisgutan diring dapita, o God, sama ni Abraham, ni Isaac, o ni Jacob, Lord. Og salamat, Ginoo, samtang kami magapadayon sa pagbasa sa imong pulong, ang imong balang espiritu sa magaminister sa among matag usa. Lord, thank you kaayo, ikaw mong ginaimbitahan karon. Bisan pa, Lord, katong mananaw ni ani nga video, Lord, I pray ka magabless sa ilang kinabuhi, ka magabless, Ginoo, sa ilang espirituhanong kinabuhi, Lord, nga maka-experience pud sila, Ginoo, kanang spiritual breakthrough, Lord God, karon nga tuig, Lord, 2025. So salamat kayo, Ginoo, dalaygon ikaw sa walay katapusan. In Jesus' name, I pray. Amen. Okay, amen. Okay, so igsuon nata sa Genesis chapter 33 karon. Okay, so mao ni ang pagtagbo ni Jacob ug ni Esau. Exciting kaayo, di ba? So ato ang sugdan. So verse 1, ingon chapter 33 verse 1. So Genesis chapter 33 verse 1. Nakita ni Jacob si Esau uban sa 400 ka tawo nga nagpaingon kaniya busa gibahin-bahin niya ang iyang mga anak kanila ni Leah, ni Raquel ug sa duha ka ulipon nga babayi, no? Okay, so verse 2, maoy iyang gipauna ang mga ulipon ug ang ilang kabataan, unya gipasunod si Leah ug ang iyang mga anak, ug gipaulahin niya si Raquel ug si Jose. Diba si Raquel ug si Jose mao gito ang pinaka kanang special sa iya ba, no? Okay, so iyang gipaulahi para safe kaayo, di ba? Pero ang tanan na siya 11 ka anak, no? Okay, so verse 3, unya miuna si Jacob kanila og miyukbo sa makapito hangtod miabot siya duol kang Esau. So sige siya og kanang yukbo, no, sa makapito hangtod miabot siya duol kang Esau. Kay nagpakita gid siya nga nagpaubos siya kang Esau, kay di ba si Esau man tong unta matagaan sa blessing, pero kay si Rebecca o si Jacob, no, giling laman niya si Isaac, no, giatik ba, di ba, sa previous nga mga chapter. So karon nakita ni Jacob nga si Esau paingon sa iya nga uban ang 400 ka mga katawhan niya or ulipon, no, unya ang iya jung hunahuna basin unya patyon siya ni Esau. So ingon diri ikapito siya nagyukbo, no, hangtod naabot siya duol kang Esau. Okay, verse 4, tan-aw na to. Apan midagan si Esau aron pagtagbo kang Jacob og migakos og mihalok kaniya. Kalami nga kuano kanang pag-reunite nila ba, no? Kay si Jacob nagtuo nga patyon siya, pan si Esau nawala na yang kasuko kang Jacob, no? Ningon diri ming tagbo siya kang Jacob, no? Midagan, no? Nakoy na remember ano katong sa New Testament pa nga katong prodigal son nga pagbalik niya ningon siya nga unta mahimo lang siyang kanang tagbo kuno siya siyang papa nga kanang mahimo siyang ulipon, pero yang papa ning dagan puno ning tagbo sa iya ha. Unya mingakos kini diri sa New Testament sa Old Testament pa man ta, no? Ingon diri si Esau ming dagan aron pagtagbo kang Jacob og minggakos og mihalok kaniya. Nanghilak silang duha. Kalami, no, kay na reconciliation kanang sa ilang kasing-kasing na ipagpasaylo silang duha. No, kanang ilang emotion ba? Willing na mo forgive, willing na nga mo accept, and dugay nang puto na nahitabo, di ba? So naa sila ipagpasaylo sa matag usa. So ikaw igsuon, ato apong ikuan natong kaugalingon, no, kay usahay natay mga butang nga kanmurag
or mga tao nga to ang dugay na lainan niya, basin karon wala pa ka forgive. Pangayog pangasaylo sa Ginoo daanon niya. Pangayog tabang pud sa Ginoo nga makapasaylo ka sa maong tao, no? Kay diha imong maangkon ang tinuod nga kagawasan sa dihang mo release tag forgiveness sa tao nga atong gilainan or nalain sa ato kumbaga, no? Okay, so lami kay lang reunion, no? Nag-reunite, lami ilang reunion kay nanghilak silang duha, meaning naa sila kanang gugma sa matag usa, no? Okay, so verse 5, og sa pagkakita ni Isaw sa mga babay og sa mga kabataan, nangutana siya, kinsa man kining mga kuyog nimo? Mitubag si Jacob, kini sila mao ang mga anak nga gikaluoy sa Dios paghatag kanako. Unya miduol ang mga ulipon nga mga babay uban sa ilang mga anak og miyukbo. Miduol usab si Leah og ang iyang mga anak og sa katapusan si Raquel og si Jose nga miyukbo usab, no? So naagid sila pagtahod kay muyukbo man, no? Okay, so verse 8, nangutana si Isaw, unsa man di ay kadtong laing panon nga akong gikatagbo? Unsa may buot ipasabot ni adto? Si Jacob mitubag, igasa ko kadto kanimo aron mahimuot ka kanako. So no, ningtug-an si Jacob nga iyang gipauna tong unang grupo, ikaduhang grupo para igasa kang Isaw ang katong mga hayop nga gadala sa first group, no? Aron mahimuot si Isaw sa iya. Kay para mapasaylo gyud siya ni Isaw kay uman siya kabalo, no? Okay, verse 9. Apan miingon si Isaw, igsuon aduna ako ang igo na kanako. Busa ayaw na lamang akog hatagi. So nagid si ato makita nga even though at first murag kuan kay si Isaw, no? Kanang murag walay pakialam. Pero diri ang murag na siya murag nabawi gamay ang iyang karakter ni ingon siya, ayaw na lamang akog hatagi kay aduna ako ang igo na kanako, no? So wala siya naghinakog ba, no? So nahimo siyang kuan pod. Okay, verse 10. Mingon si Jacob, dili mahimo. Kung tinuod nga gipasaylo mo na ako, dawata ang akong gasa kanimo. Alang kanako ang pagtan-aw sa imong nawong samara nga nagtan-aw ako sa nawong sa Dios karon nga gidawat mo ako. Wow, kalami, no? Nga iyang nabati ni Jacob ang gugma sa Dios pinaagi sa iyang pagkakita ni Isaw, no, nga nagforgive sa iya. Ingin siya, sa mga nakakita ko sa nawong sa Dios karon nga gidawat mo na ako. Di ba kay naman sila disagreement, no, nya pila to ka years, 20 years nga nagbulag sila tungod sa nahitabo sa kang Isaw og Isaac. Isaw og kang Jacob, di ba? Nya karon nagbalik na sila. Unya maayo ang ilahang pagtagbo. So verse 11 ingon diri, busa dawata intawon kining akong gasa kanimo. Maayo kaayo kanako ang Dios og gihatagan niya ako sa tanan kong gikinahanglan. Namugos gayud si Jacob kang Isaw, busa gidawat na lamang ni Isaw ang gasa. Okay, so namugos gid si Jacob, no, nga ihatag ang iyang gasa kang Isaw tungod kay naba siya kanang kusang kabubuton, no, dakong kabubuton or utang kabubuton. Kumbaga ing ana no nga gipasaylo gid siya ni Isaw. Unya para timaan nga gipasaylo siya ni Isaw, ipadawat yun niya ang iyang gasa, no? So kuan pag kay siya seryoso kay siya sa iyang pag-reconcile, pag-reunite sa iyang igsoon nga si Isaw. So verse 12, miingon si Isaw, tana, manglakaw na kita og ako'y maguna. Mitubag si Jacob, nasayod ka nga luya ang mga bata og anaa pay anakan nga mga karnero og mga baka nga nagkinahanglan sa akong pag-atiman. Kung pugson sila sa paglakaw paspas, bisag usa lang kaadlaw mga matay silang tanan. Okay, so verse 14, busa una lang kanamo og muhinay-hinay ra akog sunod. Agdon lang nako ang gikusgon sa nilaktan sa mga hayop ug sa mga kabataan hangtod maabtan kanamo sa Seir sa Edomia. Okay, sa 15, si Isaw miingon, kung mao ka na, ibilin ko kanimo ang pipilak sa akong mga tao. Apan si Jacob mingtubag, pagka maayo nimo kanako,
Apan ayaw na lang kana buhata. Verse 16. Lami ang ilahang pag-reunite, diba? Kay silang duha na anay kanang willingness sa ilang kasing-kasing to forgive. O nga, mutabang pagyod kay si Esau, ingon siya ipabilin niya iyang ubang tao para muuban kang Jacob, no? Okay, so padayon na nato. Ni adtong adlaw mibalik si Esau balik sa Seir. 17 apan si Jacob mipaingon sa Sukot og didto nagbalay siya og naghimog silunganan sa iyang mga hayop. Busa ginganlan ang maong dapit og Sukot. 18 gikan sa Mesopotamia miabot si Jacob sa syudad sa Sikem sa yuta sa Kanaan nga walay kadaot nga nahitabo. Nagampo siya dito sa usa ka uma nga atbang sa syudad. Ingon siya verse 19. Gipalit niya ang maong uma gikan sa mga kaliwat ni Hamor nga amahan ni Sikem og 100 ka salapi. 20. Unya naghimo siya didtog halaran o ginganlan niya kinig El, ang Dios sa Israel. Okay, so chapter 34. Okay, chapter 34. Usa ka adlaw ni Ana, si Dina, ang anak nga babay ni Jacob og ni Leah, namisita sa mga babay sa maong dapit. Sa verse 2, si Sikem nga anak ni Hamor, ang Hibihanon o pangulo sa maong dapit, nakakita kang Dina o gipugos niya kini pagdala o gilugos. Apan nakas gusto siya kang Dina og nahigugma kaniya busa gialam-alaman niya si Dina. Verse 4. Busa giingnan ni Sikem ang iyang amahan, ipamalay ako aron maasawa ko siya. Verse 5. Nakabalita si Jacob nga gilugos ang iyang anak apan kay ang iyang mga lalaking anak didto pa man sa kaumahan uban sa iyang mga kahayupan, wala siya gihimo o gihulat niya nga mahiuli sila. Verse 6. Ang amahan ni Sikem nga si Hamor miadto kang Jacob aron pagpamalay. Verse 7. Og nahiatol kini sa paghiuli sa mga anak ni Jacob. Sa pagkadungog nila sa nahitabo, misilaob ang ilang kasuko ngadto kang Sikem tungod sa iyang pagpakaulaw sa katawhan sa Israel. Okay, so verse 8. Okay, verse 8. Miingon si Hamor kaniya, ang akong anak nga si Sikem nahigugma sa imong anak, busa hangyoon ko ikaw nga ipaasawa siya ni Sikem. Verse 9. Mahiusa kita pinaagi sa kaminyoon. Ipaasawa namo sa among mga ulitaw ang inyong mga dalaga og ang inyong mga ulitaw mahimo usab nga mga sawa sa among mga dalaga. Verse 10. Og makahimo kamo sa pagpuyo dinhi sa among dapit, tipon kanamo. Makapuyo kamo bisan asa, makapamatigayon og makapanag-iyag mga kabtangan. Verse 11. Unya miingon si Sikem kang Jacob og sa mga lalaking igsuon ni Dina. Tuguti ako sa pagpangasawa kang Dina og ihatag ko bisan unsay pangayoon ninyo. Isulti lamang kun pila ang bugay og mga gasa nga gusto ninyo og ihatag ko kaninyo basta maasawa ko lang si Dina. So, gusto kayo ang anak ni Hamor, no? Kang Dina. So, verse 13, ang mga lalaking anak ni Jacob, malimbungon nga mitubag kang Sikem o sa iyang amahan nga si Hamor, kay gilugos man ni Sikem si Dina. Verse 14, miingon sila, dili kami makatugot nga ang among igsuon maminyo sa dili tinuli kay makauulaw kanamo. Musugot lamang kami kon magpatuli ang tanan ninyong lalaki sama kanamo. Na sila'y plano. Okay, sorry. Okay, 16.
mapangasawa na kamo sa among mga dalaga ug kami usab makapangasawa na sa inyong mga dalaga ug mopuyo kami tipon kaninyo ug maghiusa na kita. Verse 17, apan kung dili kamo magpatuli, mamahawa kami og dadon namo si Dina. Kuya kay siya strategy. Okay, verse 18, nakauyon si Hamor og si Sikem niini. Busa, verse 19, wala maglangan si Sikem sa pagpatuli kay nahigugma man siya kang Dina. Si Sikem mao ang labing tinamod nga sakop sa iyang pamilya. Sorry. 20. Miadto si Hamor og ang iyang anak nga si Sikem sa dapit. Tigumanan nga dito sa ganghaan sa lungsod o giingnan nila ang ilang katigulangan. Katagilungsod. Okay, sorry. Katagilungsod. Okay. Verse 21, mahigalaon kining mga tawhana busa tugutan ta sila sa pagpuyo dinhi sa atong dapit nga walay manghilabot kanila. Total dako man kining atong yuta. Kay mga sawa kita sa ilang mga dalaga ug ato usab nga ipaasawa kanila ang atong mga dalaga. 22. Apan kining mga tawhana muuyon lamang nga mopuyo tipon kanato ug makikhiusa kanato kon kitang tanang mga lalaki magpatuli sama kanila. So 23, sa ingon niini maato na ang ilang mga kahayupan, mga kabtangan og mga binuhi. Busa muuyon kita nga sila mutipon kanato. 24, ang tanang molupyo nga nagtigom dito sa ganghaan sa maong lungsod miuyon og nagpatuli ang tanan nilang mga lalaki. Sa 25, sa ikatulo nga adlaw samtang ang tanang lalaki nagantos pa sa kasakit sa ilang tuli, duha sa mga anak ni Jacob, si Simeon o si Levi, nga mga igsuon ni Dina, mikuha sa ilang mga espada. Misikreto sila pag-adto sa lungsod o gipamatay nila ang tanang lalaki. Verse 26, gipatay nila si Hamor og ang iyang anak nga si Sikem og gikuha nila si Dina sa balay ni Sikem og nanglakaw sila. No? Giilad nila si Sikem, giilad nila si Hamor. Okay, sorry. 27. Ang uban usab nga mga anak ni Jacob miadto sa lungsod o gitiwasan ang mga samdan o gikuha nila ang tanang butang nga may bili tungod kay gipanamastamasan man ang ilang igsuon. So nanimalos sila, no? Nanimalos sila kay katong gihimo ni Sikem, dili jud to siya maayo sa mata sa Ginoo unya sa mga Israelite pod, no? So dili jud siya maayo. So nanimalos sila. Verse 28, gidala usab nila ang mga karnero, mga baka, mga asno ug uban pang kabtangan nga dito sa maong lungsod o sa mga kaumahan. 29, gidala nila ang tanang bahandi og ang tanan nga dito sa kabalayan o gipamihag nila ang tanang babay, lakip ang mga kabataan. 30, miingon si Jacob kang Simeon ug kang Levi, gihatagan gayud ninyo ako og kasamok. Karon gidumtan na ako sa mga Kanaanhon ug sa mga Peresihanon ug sa tanang molupyo ni ining dapita. Diyutay ra ang akong mga tao. Kung makighiusa sila og sulungon nila ako, mahurot og kamatay ang tibuok kong pamilya, lakip ako. 31. Apan mitubag sila, dili kami makatugot nga ang among igsuon ipakasama lamang sa usa ka daotang babaye. Okay. Di ba gilugos man. Okay, so verse 35. No, tong tiwason kay napatay time. Atong kuan 20 to 30 minutes at least, no? Okay, so 35. Okay.
Kini mao ang gipanalanginan sa Dios si Jacob dito sa Bethel, no? Sa kini nga chapter. Okay, chapter 35 verse 1. Ang Dios miingon kang Jacob, pangandam sa pag-adto sa Bethel og adto didto puyo. Paghimog halaran dito alang sa Dios nga mipakita kanimo sa dihang mikagyo kagikan kang Isaw nga imong igsuon. Remember sa previous chapter? Nagdamgo siya dito sa Bethel, no? Okay, sa verse 2, busa giingnan ni Jacob ang iyang pamnimalay ug ang tanang kauban niya. Isalikway ninyo ang inyong dala nga mga Dios-Dios nga langyaw. Hinloin ninyo ang inyong kaugalingon og pagsulob kamog limpyong mga bisti. Mamalhin kita ngadto sa Bethel og maghimo ako didtog halaran alang sa Dios. Nga mitabang kanako sa dihang nagkalisod-lisod ako og naguban kanako bisan diin ako. Amen. Thank you, Lord. No? So ang Ginoo ang nagtabang kang Jacob sa dihang naglisod-lisod siya, no? Og naguban kaniya bisan asa siya. So igsuon kana ato apo nang maklaim sa Ginoo nga kung maglisod-lisod ta na gyud ang Ginoo magtabang nato, no? Dili gyud ta niya pasagdan og ubanan gyud ta niya bisan asa ta muadto, no? Dili gyud ta niya pasagdan. Okay, verse 4. Busa gihatag nila kang Jacob ang tanan nilang mga Dios-Dios lakip ang ilang mga ariyos o gilubong kini ni Jacob ilalom sa punuan sa usa ka kahoyng tugas duol sa Sikem. Verse 5. Sa dihang migikan si Jacob ug ang iyang mga anak, giabot og dakong kahadlok ang mga mulupyo sa mga silingang lungsod, busa wala nila gukda sila ni Jacob. Verse 6. Nahiabot si Jacob ug ang tanan niyang kauban sa Luz o Bethel sa yuta sa Kanaan. Og didto nagbuhat siya halaran og iyang ginganlag El Bethel. Amen. El Bethel. Okay. Ang maong dapit kay didto mipakita man kaniya ang Dios sa pagkagyo niya gikan sa iyang igsuon. Yeah. Katong paingon na siya kang Laban, dito siya sa Bethel ning hunong, dito siya gipadamgo sa Ginoo, di ba? So dito siya gipabalik sa Ginoo para magpuyo ditong dapita. Verse 8. Unya namatay si Deborah nga yaya ni Rebecca o gilubong siya ilalom sa tugas ubos sa Bethel. Busa ginganlan ang maong dapit og tugas sa paghilak. Tugas sa paghilak. Okay. Sa paghiuli ni Jacob gikan sa Mesopotamia, verse 9, ang Dios nagpakita kaniya pag-usab og gipanalanginan niya si Jacob. Miingon ang Dios kaniya, Jacob, ang imong ngalan apan sukad karon tawgon kanag Israel. Jacob ang imong pangalan apan giusab sa Ginoo, no? Nahimo na siyang Israel. Yang pangalan Israel. Okay, kung atong mahinumduman, kang gikan kang Abraham, primero yang pangalan Abram, pero giusab og Abraham. Kang Sarai, nahimo siyang Sarah. Karon si Jacob nahimong Israel. Okay, busa ginganlan siyag Israel. Og miingon ang Dios kaniya, ako ang Dios nga labing gamhanan, panganak og daghan, makabaton kag daghang mga kaliwat, og ang uban kanila mahimong hari. Mudaghan sila pag-ayo og mahimo silang mga nasod. Ihatag ko kanimo ang yuta nga gihatag ko kang Abraham o kang Isaac og ihatag ko usab kini sa mga kaliwat mo kon patay ka na. 13. Unya mibiya ang Dios kang Jacob sa dapit diin siya nakigsulti kaniya. Nagugbok si Jacob og handumanan nga bato didto og gibubuan niya kinig bino og lana ingon nga halad. Ginganlan niya Bethel ang maong dapit. Amen. Okay, so verse 16. Unya mibiya sila sa Bethel.
og sa layo-layo pa sila sa Ephrata, nagbati si Raquel og naglisod sa iyang pagpanganak. Sa dihang naglisod na gyud pag-ayo si Raquel sa iyang pagpanganak, miingon kaniya ang mananabang, ayaw kahadlok, lalaki gihapon ang imong anak. Himatyon na si Raquel og sa dayon ng kabugto sa iyang kinabuhi. Ginganlan niya Ben-Oni ang bata, apan Benjamin ang gingalan ni Jacob kaniya. So, Ben-Oni or Benjamin ang gingalan ni Jacob kaniya. Okay, verse 19. Namatay si Raquel o gilubong siya. Gilubong siya sa dapit paingon sa Ephrata nga karon Bethlehem na. So ang Ephrata kaniadto karon Bethlehem na, no? Nag-ugbok si Jacob og usa ka batong handumanan sa iyang lubong. O kini anaa pa hangtod karon. Amen. Verse 21. Unya mibalhin si Jacob og nagkampo siya sa pikas nga bahin sa Turi sa Eder. Okay, verse 22. Samtang nagpuyo si Jacob sa maong dapit, nakighilawas si Ruben kang Bilha, usa sa mga puyo-puyo sa iyang amahan. Kay mo ni ang ulipon ni Bilha. Murag mo ni ang ulipon ni Rebecca. Ni Bilha. Yes, ni Rebecca, no? Okay, nakabalita si Jacob niini. Kini ang 12 ka anak ni Jacob. Ang iyang mga anak kang Leah mao si Ruben, ang kamagulangan Simeon, Levi, Judah, Isakar og si Zabulon. Okay, si Jose og Benjamin mao ang anak ni Jacob kang Raquel. Ang iyang mga anak kang Bilha nga ulipon ni Raquel, di ba? Si Bilha ulipon ni Raquel. Mao si Dan og si Neftali. Og sa kang Zelpha nga ulipon ni Leah mao si Gad og si Aser. Kini ang mga anak ni Jacob sa didto pa siya sa Mesopotamia. Okay. So verse 27. Miadto si Jacob sa iyang amahan nga si Isaac dito sa Mamre dool sa Hebron. Diin nagpuyo si Abraham o si Isaac kaniadto. Si Isaac nag-edad na og 180 katuig. Og namatay siya nga tigulang na kaayo o gilubong siya tipon sa iyang katawhan. Ang naglubong kaniya mao ang duha niya ka anak nga si Esau o si Jacob. Amen. So, dirita na human sa chapter 35 karong adlaw igsoon. So, salamat kaayo sa imuhang pagsubaybay and I hope nga magkita gyapon ta sunod higayon. God bless you igsoon. Dalaygon ang Dios. Amen.